Ako tagiya sa Mansinitas. Ako'y tagiya diri kapag kapangyarihan. Ako tagiya sa mga gold bar. Mga na resulta ron namo. Sige, trisyor ang mga tao. Huwag ko bahini. Ini kenapa ya? Hoy, nangihi man ka diha. Buyag ganti karon. Ako tagiya diri sa Mansinitas. Naka nangihi diri. Gusto ka mo pangi. Buyagan ko. Nasa rin na ito, dali. Sana nih. Lah, uy. Lumabas na yung kapangitan mo. Nice.